Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maigsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maanam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
ampo kita. O Dios nga magagagawong, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan sa sala. Itugot nga maluwas kami pinagi sa among gipaabot nga bagong pagkatao sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod, diin ko sila patlaagi ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang kahingpitan sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Luwason niyang kabus nga tao, kun mo sangpit siya. Ugang nagantos, kun wala gayoy mo tabang kaniya. Maluoy siya sa maubsanon, ug sa kabus. Ang
kinabuhi sa kabus yang luwasun. Daykun ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daykun sa kahangturan, ang iyang mahimayaong ngalan. Mapunuon ta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen. Amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang ginumana ninyo. Kinutlugikan sa balang ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, na matikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilong. Samtang naghunahuna siya ni ini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo,
pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki o nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Og kining tanan, nahitabo aron mahuman ang giingon o matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki, ug ganlang siyag Emmanuel. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Sa makausapa, ato ang pasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayo kay gihatagan kita niya sa mga gasa, sa pamilya, sa mga higala nga kauban ninyo diri ug sa usa ka komunidad, isip usa ka simbahan nga naglakaw uban kanato sa panaw sa pagtuo ug sa gugma. Mao nang atong sugdan kining ato ang pagpamalandong pinaagi sa pag-ingon, salamat Ginoo kitang tanan. Mga igsoon ko ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon gikan sa unang kapitulo ni San Mateo, bersikulo 18 hangtod 25, dinhi ato ang makita si San Jose, usa ka matarong nga tawo, bana nga nanalipod kang Maria, aron dili siya mahimong luoy og ikaulaw sa mga tao. Pinaagi sa iyang lawom nga pagtuo, gidawat niya si Maria sa iyang panimalay, isip iyang asawa, o gitawag ang bata nga Jesus. Isip usa ka amahan, gisunod ni Jose ang plano sa Dios. Ug tungod niini, gidawat ni San Jose ang iyang papel, isip anak sa Dios ug usa ka amahan sigon sa kabubuton sa atong Ginoo. Mao nang nahimo si San Jose nga importante nga bahin sa ato ang kasaysayan sa kaluwasan aron masiguro ang pagkatao ug ang kinabuhi ni Jesus, ang Emmanuel, ang Dios uban kanato. Daghan sa inyong mga amahan, sama ni San Jose, Yano, anaa sa hilom, apan sa tinud-anay nga paagi nagtuman sa ilang responsibilidad. Daghan sa inyong mga amahan, karpintero, mangingisda, tingali taxi driver or bus driver, ana sa seguridad, security men, trabahante sa tindahan o sa mga restaurante, tiglimpyo, kusinero, maestro, ana sa ospital o sa opisina o sa halayo isip OFW. Ato silang hinumduman karon. Si San Jose isip usa ka amahan, nagpahinumdum kanato
sa kalidad sa gugma nga importante para sa usa ka anak. Ug adunay tulo ka kinaiya si San Jose nga pwede natong makatunan. Una, ang pagkamahigugmaon ngadto sa iyahang pamilya. Ikaduha, ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ug ikatulo, ang pagpaningkamot pinaagi sa pagtrabaho. Una, ang pagkamahigugmaon ngadto sa pamilya. Nakita ni San Jose si Jesus nga mitubo matag adlaw sa kaalam og edad. Isip usa ka amahan gitudluan niya si Jesus sa paglakaw, pagkupot sa kamot og pagtudlo sa pagampo. Mao nang si Jesus nakakita sa gugma sa Dios, pinaagi sa iyang amahan dinhi sa yuta. Ginasulti niya nga ang amahan dili mataw lang apan gihimo sa unsang paagi. Ingon ni Pope Francis sa iyang pagtulunan Patris Corde, ang usa ka lalaki dili mahimong amahan pinaagi lang sa pagpanganak sa usa ka bata, kundili pinaagi sa pagdawat sa responsibilidad sa pag-atiman ni ining bataa. Busa, mga amahan, muduol kita sa Ginoo ug magkat-on kung giunsa niya paghigugma kita aron mahimo kitang tinuod nga amahan, mga tawo nga giniyahan sa Espiritu Santo pinaagi sa iyang gugma. Ikaduha, mituman si San Jose sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa pagsunod niini. Ang Dios nagpasabot kang San Jose sa iyang plano pinaagi sa usa ka anghel nga nagpakita sa iyang damgo. Sa unang damgo, gisulti sa anghel, ayaw kahadlok nga dawaton si Maria isip imong asawa, kay ang bata nga gitamnan niya gikan sa Espiritu Santo. Siya mag-anak ug anak nga lalaki ug imo siyang panganlan nga Hesus, kay siya magluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Naminaw si San Jose sa tingog sa Ginoo dinha sa iyang damgo. O ang tubag ni Jose dali kaayo. Siya nagmata sa iyang pagkatulog o gihimo niya ang gisugo sa anghel sa Ginoo. Sa ikaduhang damgo, gisulti sa anghel, pagmata, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug adto sa Ehipto. Ug puyo didto, hangtod moingon ako kay si Herodes mangita sa bata aron patyon siya. Sa ikaduhang, si Jose wala maglangan bisan unsang kalisod nga iyang naaguman. Anaa ang pagsekripisyo ni San Jose. Gipadayag ni San Jose ang pagtuman sa kabubuton sa Dios o ang gitawag nato nga fiat ni San Jose. Ikatulo, mga igsuon, si Jose amahan nga naningkamot pinaagi sa pagtrabaho. Siya usa ka karpentero ug nagmatinud-anon aron masuportaan ang iyang pamilya. Makatunan nato ni San Jose
ang bili, ang dignidad, ug ang resulta sa trabaho o sa pagpaningkamot. Daghan sa inyong amahan sa hilom nga paagi, apan tinud-anay nga paagi naningkamot. Sila anaa sa landong sa landong sa Dios Amahan. They live by the shadow of God our Father. Sila nagampo para kanato, para kaninyo, nga makapadayon sa ilang pagtrabaho. Nganuman, tungod kay kung walay trabaho, kita, kamo nga mga anak, ang tibuok pamilya maglisod. Mauna nga ang trabaho importante. Mauna nga ang mga anaa sa kagahuman dinhi sa atoang katilingban angay nga mosigurado sa mga amahan ug sa tanan nga mga breadwinners sa ilang trabaho nga adunay trabaho dinhi sa atong katilingban. Kay ang dignidad sa tao dili mahimong makabot una sa tanan kung walay trabaho. Mao na mga igsuon, bisan og unsa ang trabaho sa imong amahan nga imong gigikanan, sama sa pagkayano sa pagkakatrepentero ni San Jose, be thankful and be grateful to your Father. Ingna ang inyong amahan, anigbalik ninyo sa inyong panimalay. Salamat tay sa imuhang gugma ug sakripisyo para kanako. Kay pinaagi niini, nakigtimbayayong siya ang inyong amahan, ang atong amahan sa Dios, aron hatagan kita sa usa ka kinabuhi nga adunay dignidad. Ang atong amahan sama sa landong sa ato ang Dios Amahan sa langit. They are shadows of God our Father in heaven. Sa pagigugma, sa pagiya, pagprotektar, o pagpakabana kanato. Tinuod, dili sila perpekto. Apan, makakat-on kita gikan kanila aron mahimong mas maayong tao. Ug sama ni San Jose, sa atong ebanghelyo, makita nato mga igsoon, nga ang tinuod nga kalipay sa kinabuhi, sama sa kalipay sa inyong mga amahan, nagagikan sa paghatag sa kaugalingon alang sa pamilya, alang sa anak, paghatag sa ilang kaugalingon para sa atong kaayuhan aron kita mabuhi. Kay ang tinuod nga bukasyon mga igsuon nataw gikan sa paghalad sa kaugalingon, bunga sa sakripisyo aron pasidunggan ang Ginoo. Mao nang nining santos nga misa, magampo kita alang sa grasya sa pagbag-o or conversion sama ni San Jose, aron atong sundon ang kabubuton sa Dios, pinaagi sa pagampo, sa pagiya sa ato ang maging sakupan
pagtuman sa responsibilidad sa bukasyon nato o pagbuhat sa saktong mga desisyon sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon ko ni Kristo, magampo kita ngadto sa Dios nga nagtugod sa iyang anak, nga mahisama kanato pinaagi sa masinugtanong pag-atiman sa mga bulahang Jose ug Maria. Magampo kita, Ginoo, luwasa kami. Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong Santo Papa Leo, sa atong Obispo Alberto, mga kaparian o relihiyoso, nga sa kanunay masinugtanon sila nga mosanong sa mga tahas nga ilang nadawat. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Alang sa tibuok kalibutan, nga ang tanang kanasuran magsunod sa mga balaod, pinasubay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nawad-an sa paglaom, tungod sa ilang mga mabugat nga suliran, nga mahupay sila pinaagi ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, nga sa kanunay ato kining huptan nga malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan, labi na ang mga biktima sa kalamidad, nga ilang madawat ang ganti sa gingarian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, dungga ang amo mga pag-ampo, nga gihalad namo kanimo. Igumua kaming masinugtanon kanunay sa imong kabubuton, niining among pagpuyo sa kinabuhi, nga pinasubay sa kabubuton sa imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, pinaagi sa misa nga among ihalad, makapahimuoton ta kami kanimo, himua kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo, nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpagkasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsing-abot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing
sa kahinangup ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahigpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ang mga amahan nga si San Agustin,
ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Maigsoon ko ni Kristo, ipakita ta ang timaan sa pag-inigsonay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O kita, Ginoo, madawaton tanamo ang imong kaluy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angay mga pasidungog sa umaabot nga pangilin sa imong sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw, aron pagigugmag pagalagad sa Ginoo. May adlaw advance Merry Christmas kanatong tanan.